So, mayong buntag mga ka-Swertres, again welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, kumusta man mga ka-Swertres, no? Kumusta man ang atong gihatag na combinations, no? So, before ta maghatag na pudong lain mga ka-Swertres, no? Congrats muna natin. Okay, yung binigay natin na 902. Okay? So, ang atong gihatag na 902 mga ka-Swertres, tapos ang atong slide na 924 mga ka-Swertres, no? Ay nag-on the spot ni mga ka-Swertres sa STL Mindanao. Okay? So, ang atong 924 mga ka-Swertres nag-on the spot sa STL Mindanao. Ang resulta mga ka-Swertres is 942. Okay? So, congrats sa ato ang combinations mga ka-Swertres, no? Congrats sa ato ang combinations, okay? So, usab sa ato ang 902 mga ka-Swertres, no? Congrats usab ka-Swertres, nigawas siya sa STL Visayas 3 PM, same pa rin mga ka-Swertres, no? 3 PM ang resulta kay 029. Okay? So, congrats sa mga ka-Swertres, sa mga nag-comment, shout out sa inyo mga ka-Swertres, no? And sa katong wala na timing, no? So, nanat po tayo bagong combinations. Okay? So, ang atong gihatag pag last mga ka-Swertres is usara ka combinations, no? Which is kining 902. And then, naghatag tawag slide niya mga ka-Swertres, no? Muna siyang nigawas sa Mindanao, ka-Swertres. Okay? So, congrats again sa inyo mga ka-Swertres, and sa kamo na mo gamit sa itong guide, ha? Nagyapon mga ka-Swertres, no? Ang katong resulta na tawag na ni 804178 mga ka-Swertres, no? So 804178 naagyapon siya mga ka-Swertres, no? So congrats sa kamo na magamit sa to ang angle guide. Okay? So mga ka-Swertres, no, na po ko'y ihatag sa inyo, ha, no, na combinations, no? Duha ni siya mga ka-Swertres, and then napod ni siya slide ka-Swertres, no? Herring combinations plus slide mga ka-Swertres, no? Before ta mo proceed ka-Swertres, no, mag-discuss ta regarding sa ato ang mga guides, no, kalabi na katong proper using sa syndicate and mirror number mga ka-Swertres, no? Unsay kano sa gamiton, no, unsa orasa, unsa nga draw mga ka-Swertres, para naamoy gamay na idea, no, with kuan sa resulta mga ka-Swertres, so para natay namoy basihanan mga ka-Swertres. Okay? So, ka-Swertres mo niya nga to ang combination sa for July 31 to August 1. Okay? 31 to August 1, possible double. Pizza. So, July 31 to August 1 is siya, ha. Ina siya mga ka-Swertres, no? So, August 1 until August 1. 215 and 247. Okay? So, muna siya mga ka-Swertres ang akong combinations na ihatag sa inyo, ha. 215 and 247. Sa talanin ako na subscribers and viewers, labi na kadong ako ang mga members. Okay? So, muna siya 215 and 247. Okay? So, natay slide ani mga ka-Swertres, ha. Natay slide. So, dikit ra kini siya ang 315 mga ka-Swertres, 215 may muna siya 3 mga ka-Swertres, 315 pa mag-slide, and then kining 7 munta ning 8. Okay? So, ana ra siya mga ka-Swertres, no, pag mag-slide ta, ha. Ang ato ang slide, kumbaga ang ato ang slide ay. Okay? So, muna siya mga ka-Swertres, no. And no, sa ganahan mo balik mga ka-Swertres, no, since ako iris, ha. So, sa ganahan mo balik mga ka-Swertres, no, sa resulta gabi, pwede ra gihapon mo kay pasok gihapon sa ato ang guide. Okay? Pasok gihapon sa guide mga ka-Swertres, no, ang ato ang combinations magiging
452. 452 mga kaswertres. Sa ganahan mo balik ha. Sa ganahan mo balik, depende yun sa inyo pag plastada mga kaswertres. Pwede siya 5, 2, and 4. Sa ganahan mo balik, ana mga kaswertres ha. Sa ganahan mo balik no, pasok ka po siya sa ato ang guide kaswertres no. Possible ni mga kaswertres, possible para nakaw ni sa STL no. So sa STL siya mga kaswertres. Okay, so pwede sad mo mag-slide niya mga kaswertres no. Kung mabalik mo, i-define na lang po ninyo. Okay? Si 256 kaswertres no. Wala na i-erase. 256 no. I-define na lang po ninyo si 256 or 652. Ha? I-define na ninyo mga kaswertres sa ganahan mo balik no sa resulta no. Munto ayahang possible, pero para nako siya possible siya sa STL kaswertres no. So muna siya mga kaswertres ang atuang combination ha sa July 31 to August 1. Okay? So since 31 and August 1 no, ingat pa rin tayo sa doble mga kaswertres ha. Kining 1-1 mga kaswertres no. Pero sige lang, base mas tong guide mga kaswertres no, dili pa siya sa 2 PM mga kaswertres no. So sige lang, update mga kaswertres. Okay? So sa katong nag-comment sa nangita og eskalera mga kaswertres no, para kanang adlaw akong gihatag no, sa katong nangita og eskalera para ninyo mga kaswertres. Okay? So same gihapon 321, 324 and 654. Okay? Kalabalo mo asa na ako gikuha mga kaswertres no. Gamit nga po ng atong guide. Naragya po ni diha mga kaswertres. Okay? So 254 ang duol na eskalera mo ra imong kuhaon mga kaswertres, di ba? So nanatay tutorial na mga kaswertres sa kano sa pwede mo tayo og eskalera, kano sa pwede mo gamit sa eskalera og asa pwede kuhaon. Okay? So muna siya mga kaswertres no. Karon mga kaswertres no, arta sa tuang TBT guide no. I mean proper using sa syndicate lang sa ata. Ta sa tagsaon tani mga kaswertres. Okay? So gamit kini ninyo mga kaswertres so, sa katong slabi na sa katong hilig no, mag-compute mga kaswertres ug mga numero. Okay? So proper using sa syndicate and mirror mga kaswertres no, importante kini siya mga kaswertres no. O kato ang yang every draw angle guide kaswertres. Okay, with applying yapon stong guide kaswertres no, makuha nyo ang combinations no sa 3D mga kaswertres, pero very tricky siya mga kaswertres, daghan mo og pantayanan mga kaswertres no. Okay?